Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausog kanin. Mayong buntag sa tanan. Sa kanunay, ihalad ta kining santos nga misa sa pagpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya o mga kaayuhan nga atong nadawat gikan sa iyang dakong gugma, kaayo o kaluoy. Ihalad ta usab kining santos nga misa uban sa tanang nga nagasaulog sa ilang adlaw nga tawhan. Salamat sa gasa sa kinabuhi ug sa maayong panglawas sinautdugang pang mga katuigan ihatag sa Dios kanila. I would like to personally offer this Mass also for the eternal rest of my sister, Jo Merin, o usab alang sa akong mga ginikanan, Carlos o Susana, my other sister Michelle, Brad Joel o Brad Roldan, o sa tanang mga kalag, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa panabang. Og mga igsoon, aron maandam gayud kita lang nining santos nga kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga sala og mangayo sa iyang kaluoy og pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, og kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako yamot, sa hunahuna, sa pulong og sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, patanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, kaluy kami. Magampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak, nagpakita nga tao sama kanamo. Itugot nga mahimo kaming sama gayud kaniya, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang lingkod balik. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhi sa kalibutan,
aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. O Dios, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari, manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa paghukom ang imong mga anak antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ang kabukiran mamungag kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan muhatag sa katarong. Panalipdi niya ang nagantos diha sa katawhan, luwason niya ang mga anak sa kabos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga wala nay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kang luwastan, dalay kun siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo Manausag kanimo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan, ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudloan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na, giadto siya sa iyang mga tinun-an. Hapon na karon kaayo ug awaaw na kining dapita. Busa paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit silag pagkaon. Apan mitubag si Jesus kanila, kamoy mo pakaon kanila. Ug unya nangutana sila, kami ba'y imong papaliton og pagkaon nga mobili og mga 2 kagatos ka dinaryo aron ipakaon kanila? Ug nangutana si Jesus kanila, pila ba kapan ang inyong dala? Susihan ninyo. Sa nasayran na nila kini, mingon sila kaniya, 5 kapan og 2 ka isda. Unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga papundok-pundokon ang mga tao o palingkuron sa lunhaw nga mga balili. Busa nagpundok-pundok ang mga tao og nanglingkod sa tingkaliman og sa tinaggatos. Og gikuha ni Jesus ang 5 kapaan ug ang 2 ka isda, og mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya iyang gipikas-pikas ang mga paan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tao. Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan.
nangaon og nangabusog ang tanan, og ang nasalin sa pan ug isda gihipos sa mga tinunan, ug kini nakapuno og napulog duha ka bukag. Niadtong nangaon sa pan 5,000 ang mga lalaki. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang maayong balita lang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan og Happy New Year gihapon diha kaninyo. Happy Three Kings. Og sa dili madugay ha. Happy Fiesta Señor. Pipila na lang ni kaadlaw, no? Karon dito sa amo sa Camotes karong adlaw ang pagbisita pod sa Señor Santo Niño sa silingang lungsod sa Puro. Kay nagsugod naman po ang ilang patronal visit. Pero niama man ko diri alang sa importanteng mga katuyuan o akong gihangyo akong kaubang pari nga pwede ako lang usa mumisa. Kay karong adlaw amo gihandom pod ang kinabuhing walay katapusan nga naangkon sa akong igsuon latwa sa 4 years ago na, after sa bagyong Udit nga dinhi ko na-assign niya akong manghodin taon dito sa Surigao, no? Human sa bagyo na lingkamot nga maatupan tong among balay dito sa isla sa dinagat niya na disgrasya na nalunod, no? Karong adlaw pitsa 16 ang paghandom namo karon. Siya na disgrasya na mibalik ngadto sa gingharian sa atong langit ng Amahan. Akong gihalat kining santos nga misa, especially for her, my younger sister, and my parents also, and the other sister, no? Michelle, o mga kaparintihan. Mga igsuon, unsa bagayoy gipakahulugan sa tinuod nga paghigugma. Nindot kayo pag-abli nato nining adlaw karon Martes human sa Epipania sa Ginoo, sulod nining semana sa mapadayunong pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon. Sa sulat ni San Juan padayag na usab kanato, ipaambit na usab kanato ang mensahe sa dakong gugma sa Dios. Mao kana nga wala may lain una, no? Nga nagpabati kanato sa iyang dakong gugma kundi ang Dios nga may tinubdan sa tanang grasya, tinubdan sa atong kinabuhi. Anindot kaayo nga hinuklugan og maayo kining mga pulong ni San Juan, no? Maghigugma ay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Dihay unang nahigugma kanato sa walay pagpihig, sa walay pagpili. Sa katapusan mitahan sa iyang kaugalingon, no? Pinaka-lintong hanay, the highest measure of love is giving himself diha sa iyang kamatayon sa krus. Wag tangunta ang tanan kung wala pa siya nabanhaw. Apan gipamatud-an nga ang tanan niyang pagpadayag sa iyang gugma tinuod matuod gayod hangtod sa kamatayon. Dili lamang sa pulong kundi ngadto gayod sa tinudanay nga pagtahan sa kaugalingon. The highest measure, the highest proof of loving is giving oneself to your beloved, no? Una, kay siya mismo sa nahigugma sa Dios Amahan, nahigugma sa kalibutan o sa katawhan nga gitugyan kaniya. For God so loved the world that He sent us His only Son, not to condemn the world, but to save. Mao kini ang unang mga kamatuoran. Ngadto na sa pagbasa sa Ebanghelyo, ang nahigugma mubati gayud og kaluoy og mopakita gayud og kaayo. Ubisan pa man kung unsay mga kakulangan ug mga kapakyasan, no? Dihay kausa among kaubang pari dito sa Manila nauli sa kumbento
nagunit naman sa iyang lubot, no? Nagana naman si Father Case. Naon sa man ka Father Case sa nalaslasan ang akong karsunis diri, unya unsay nahitabo, nawagtang akong pitaka, no? Wa na, no? Pero wala gyud bahid sa kasuko ron sa badiha, no? Simple kayo. Unya pastilana. Siya sagdi na lang kay tinghalig nagkinahanglan pud tong tao, no? Sa unsay iyang kagamitan. Gamay ra man pud tong nga kwarta na sulod sa akong pitaka, sagdi na lang iya na lang kadto. Pero kung nangayo pa lang unta siya, mas dako pag yun ang akong ihatag, no? Anong maghago-hago pa man yun na siya, no? Ngayon ko nga, grabe yun nga. Bisan sa ordinaryo nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, no? We can feel unsa ang tao mahigugmaon. Unsa ang tao nga napuno sa gugma sa Dios. Kay bisan pa man kuno usahay walay kabalos ang imong isig kaingon, o bisan pa man usahay, no? Sa imong pagpakita og gugma bisan sa imong mga minahal sa kinabuhi, doesn't matter, no? Doesn't matter. You do not count the cost of loving. Kay ang labing importante nga ang gugma nga manggihatagon, ang gugma nga maluluyon, ang gugmang mapasayloon. Is it the same? Pareho ba nga kung maluluyon ka, mahigugmaon ka, not necessarily tingali, no? Doon na may uban nga muingon nga ako na lang ning pakaslan kaya luoy mong ko niya, no? Murag lisod-lisod na, no? In the interview sa marriage, no? Murag bugat-bugat ka na nga rason. Kung mao lang, murag dili kaayo ingon nga magyud ang basihan. Can be ngadto mahimong ma-develop ra ang tao, no? Pero not necessarily. Pero kung una ang tao nahigugma bisan si kinsa pa, bisag og unsa pa, no? Sama sa tinuod nga gugma usab sa mga ginikanan ngadto sa mga anak, sa gugma sa mga managsuon sa usag-usa, sa gugma sa managhigala, it doesn't matter, no? Kung unsay mga kakulangan sa tagsa-tagsa o bisan pa man og walay ikabalos, no? Ipakita kanato ang atong Ginoo nga sa kanunay puno sa gugma, nakita niyang dakong panon sa katawhan, naluoy siya pag-ayo kanila kay wala sila'y makaon, no? O bisan pa man ang mga tinunan nagduha-duha, nagpanguntan anay unsaon, kami ba'y buot nimong ipasabot nga mangitag paagi aron makapalit og pagkaon. Sa lain nga pagbasa matud pa si Jesus nasayon na unsay kinahanglan niyang buhaton kay ngano naa naman sulod diha sa iyang kasing-kasing, no? Kung naa na sa sulod sa kasing-kasing, the rest will follow, no? The rest will follow. So let us continue to love. Let us continue diha sa pagpakita sa gugma o kaayo sa usag-usa, and the rest will follow. Even if usahay walay pag-ila, even if usahay bisag dili pabaslan, dili i-recompensate o unsa pa man tingali, lahi ang atong mga madawat diha sa tinud-an nga paghigugma. Pero alang sa Ginoo, walay naghatag sa ilang kaugalingon nga walay iyang ikabalos. Ngadto sa Dios ihalad ta kining tanan natong paghigugma, pagtahan sa kaugalingon, no? Dili lamang sa alang sa atong kaugalingon usab, apan tungod kay nasayod kita nga ang Dios gugma, ug siya'y unang nahigugma kanato, ug baslan raw sab ang mga mayong tinguha sa usag-usa, pagpabilin nga matinud-anon sa atong gugma sa Dios o sa atong isig kaingon. Hinaot paunta. Palihog manindog. Ang Diyos, Amahan,
Moray bugtong makatagbaw sa kagutom sa atong kasing-kasing ug sa espiritu. Busa dado nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan diha sa pagingon. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Diyos nung magbalantay, kaluy kami. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw alang sa pan sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo Dios nung magbalantay, kaluy kami. nga maamguhan unta nato nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing dili gayud matagbaw pinaagi sa papangitag kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay. Magampo kita sa Ginoo Dios nung magbalantay, kaluy kami. nga sila nga sa walay pulos migugol sa ilang panahon sa pagpangitag kalipay diha sa sayop nga paagi makakaplag sa hustong direksyon ug katuyuan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo Dios nung magbalantay, kaluy kami. nga ang mga masakiton ug ang mga baldado makadawat og suporta ug kahupayan gikan sa ilang mga kabanayan ug kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo Dios nung magbalantay, kaluy kami. nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Dios nung magbalantay, kaluy kami. nga sila nga nangamatay na makaambit sa walay katapusang bangkete didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo Dios nung magbalantay, kaluy kami. Makagagahom nga mahan, gihatagan mo kami sa pan nga gikan sa langit. Tultuli ang among mga lakang subay sa dalan sa kaangayan ug sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imo giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo naway suko sa kayo naway suko. Magampo kita mga igsoon aron kini ngatong mga halad ug mga sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawato ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahangyo kami Ginoo pagpuangod sa pagdawat sa mga halad sa imong katawhan aron ang ilang gihuptan uban sa mahigugmaong pagtuo mahubad sa ilang kinabuhi pinaagi nining langitnong mga sakramento kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata.
Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usana, Usana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana, Usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabo ug midayeg. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalad sa kaugalingon, isip ang kaunilibnon, atong kalawaton karon, ang tuod sa iyang pagbalik, ang tuod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, o sa tanang mga pari relihiyoso ug relihiyosa. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay, among mga minahal sa kinabuhi, kaparintihan o kahigalaan. Ang tanang kalag nga gihandom namo sulod nining santos nga misa, my Sister Jo Marie. Uguban sa tanang kalag sa purgatorio, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong hinigugmang anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Maghiusa kita karon pag-ampo sa atong mahigugmaong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namong karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasalanan namo, o dili mo kami sa panulay, hinunuan-luwasan sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay mo man ang gingharian, Ang gahumog ang humaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga tinunan ug dinhi kanamo karon. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Itong ipakita o gihatag ang timaan sa atong panagdait o panaginig sa unay. Peace be with you. Happy New Year. Ang natao nga bata dito sa Bethlehem, mao'y magluwas sa katawan sa ilang mga sala. Pagkatawgon siya ug Emmanuel,
Santo siya umamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, maloy unta sa ato mga sala, dawa atong taon niya ang kalihina. Mga igsoon sa Jesucristo, ang Dios nga nagpakatao uban kanato, ang kordero nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit karon sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako ngayong kalawat kanimo, panipumulong lamang og mamaayo ako. Lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, imo kaming gipaambit sa imong sakramento. Buhia kanunay ang imong gugma dinhi sa among mga kasing-kasing, aron mahimo kaming takos kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanimo. o guman sa panabang pangaliya sa kanunay sa mahal nga Birhen Maria ni San Jose atong tigpanalipod, magbendisyon ug manalangin kanatong tanan ang Dios nga makagagahom ug mahigugmaon sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, manglakaw kita ug sa kanunay ipaambit ang gugma kaayo ug kalinaw ni Kristo. Salamat. Salamat sa Dios. Anak